Hugas! Hugas! Katawa to. Hugas na nga to ka! Hugas na! Sige na, hugas na. Hugas na guys. Hugas na ba? Hugas. Nagduwa na og bonbon si Sanson guys. At ang hirap. Hoy, ato na nga to ka. Bato lawod. Hoy, nga to nga ka. Mudaga na si Sanson. Mudaga na. Hoy, hugaw na. Hugaw. Hugaw man na diha. Hugaw lagi. O sabay hinungdan. Nga na, hello guys. Sanjon, hugas na po. Hugaw mo kamot. Hugaw. Hoy, dili diha tinaw. Ayaw diha. Ay, dili tinaw diha. Video. Tagatan ka na lobe. Oo. Tagatan lobe. Magtagaktak lobe. Hoy, asa kayaw dagan. Kung sabay hinungdan. Gibuhat mo man kinitanan. Hoy, asa kayaw diha. Ayaw diha. Hoy. Bahala ka. Hoy, ayaw dagan, ayaw tuyok, sabay hinungdan. Huwag umikot. Para sa subscribe, para sa like. Ay, nasa. Oh, nasa. Amo na ba? Balay. Talagin ako, subscribe ug like. Dili. Hugas. Hugas. Itanong mo sa akin kung sino aking mahal. Uy, asa man ka? Bato. Nga puti na, white stone. Hoy. Ayaw diha. Saan dyan? Gitawag ka? Para umtita. Ibati daw kag nawong. Batig na. Sila Kintoy official. Batig na kuno Kintoy official. Like and subscribe. Like, comment. Chat, happy, happy. Layan siya, Nay. Lagaro na ako to. Ano ang pumiloy? Uy, ako siyan. Paras yan. Paras pida. Hoy, asa ka? Butangan ako. Butangan diha. Ha? Bonbon. Hoy, asa ka? Sanjon. Mag-usa ka na, gibangag na nila Yowa nila. Jiyan, gibangag na nila in town. Tiil, masulod sa bangag. Thanks for watching.